Gikalingawan karon ang usa ka 6 anyos nga babay sa Maragusan, Davao de Oro nga gitawag nga lamok whisperer. Kung ano atong siren sa report ni Kent Abrigana. Kung si Snow White kaya makapanawag og mga langgam gamit ang iyang tingog, duna say usa ka bata nga babae sa Maragusan, Davao de Oro nga mala Snow White ang abilidad. Apan imbes nga mga langgam ang iyang matawag, mga lamok, Ano mo tuos na tanawang lamok ko, kadaghan sa lamok ko. mao kini si Crystal Mesiona, 6 anyos. Sa cellphone video nga gi-upload sa iyang uyuan, makita si Crystal nga ginasundog ang tingog sa lamok. Taod-taod, makita ang mga lamok nga magtapok sa iyang nawong. Nawala pa na ako sa video sir. Nagkatawa ra gud sa sir ni kanang niduol ang lamok sa iyang nawong bay ko. Videohan ta kadak ay ko, videohan ta kadak mo tong pag video na ko sa daghan man kayo. Daghan pag may pag mudumog siyang nawong basta mo istorya sa sir. Matod pa, mahilig sa hayop si Crystal. Mahilig usab kini mosayaw ug mukanta. Sumala sa Tropical Disease Unit sa Davao City Health Office. Dunay species sa lamok nga nagahimo og tingog aron maka-attract matag mating season. Ang lalaki nagakuan siya, nagaham siya para ang babae muduol sa yaha. Murag makalingaw siya, but ang ginakabalak-an nato nga kung katong lamok ka is Aedes mosquito nga nagadala og sakit nga dengue og chikungunya, most likely kung paakon siya magka-dengue gid siya. Dugang pahimangno sa buhatan nga kinahanglan tiyod mag-igmat sa mga paak sa lamok. Ilabi na nga nagsaka ang kaso sa dengue sa nasod. Samtang, may pahimangno sab ang kabanay ni Crystal nga wala kini ginapahimo sa bata kanunay kay kabalo sila sa peligro nga dala sa dengue. Piyumi sa mong panimalay sir, libot sa mong panimalay man tapos magdaog kanang makakita mig tubig sir nga mga kuan kay may gusto pud sa lamok nga itluganan. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.